Naroon na gari narurogin na araw, umani man di ginas. Jaya kina jakawa yu, rumurungon jakawa yu ni kawai. Kaya si kahit daw ba ka yay ka, aki at agi rumurungon yay daw. Yun mes kahit daw kita yay ba, sa utaro yu sa kina, apian na noburan jakawa yu. Iya ba, wawari jaya kina. Hindi na nagpuraki ako kain. Si kahit daw na ikay ba ikay gotan na nami. Ani busumaya jero ko, dapatan jesi mo MAURI. Ari-ari ko ay boko ni nang ditayo. Kamra ba ka TANIMAIAKI? Yun nami kanoa kawatan na nami TORAWA. Ano ko ni kusumayan jirabota ay ko boko ni. Ano mo madodo? Iya. Wala ka lagi eh. Ari, aki ang pulit ni nila. Ako na ko na kay. Wala. Iya. Ano mo madodo?